Maayong buntag mga badi. Hinaot okay ra ka. Ay pag wag tagpaglaom badi. Pahuli ra. Bunal ra para sa mga pangandoy. So, for today's video guys is mga third day sa among training. So, sayo sa kabuntagon badi is nami ara sa room na para kay hapit na magsugod ang klase namo. So, after ana badi is nagsugod na among klase, so nagtan-aw mi video kung usay bahaton mo pag nainaksidente dito sa barko. Pagkahuman na badi is nagpadayon may nagtanaw sa mga video badi, bali daghang kay ng video among gitanaw badi kay also about lecture mi ana. So medyo daghan gid kaayo badi nga kuan videos ang gipatanaw ni sir sa amo para naano mi makatunan pag abot dito sa barko. Good morning mga badi. Karon badi is mao ang day 4 sa among training. So gapon badi is day 3 na mo is about mga lecture So wala kayo yung mga nag-perform, wala kayo about lecture mga videos kung sa ipam angay na mong buhaton pag na mga rescue operation. So karon day badi is day 4 is manglukso mga to sa swimming pool badi. Amo ti perform gahapon ng katong among natanaw nga video. So good morning mga buddy. So atangi lang unya buddy ang among mga pool buddy. So ako ipakita sa mga buddy kung diri may unya day badi mag perform day badi. So ipakita ko sa inyo badi. Diri may badi unya badi mag perform. So tanaw niya badi. Kana dahil badi is wala pa may anak nagsugod badi is nag-observe pa mi sa swimming pool kung naghulat pa mi sa among instructor kay wala pa man siya naabot. So swimming pool badi among gi-perform ana badi dira mi mag-perform. So siyempre safety first muna among gikuan. O kana badi mo na dira ang tanan mga life jacket mo na magamiton badi pag perform unya. Tas pagkahuman na badi is mo na badi nag-ilis na mi ana. So kay pero wa pa naabot si sir ana badi namay nabot na instructor, so nag-ilis sa mi ana. Ipailis na mi kuan para kung maabot si sir ready na mi. So human nami ang nag-ilis ba ni naka life jacket nami, cover all. Syempre di gimawa mag video.
No, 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 no. Kung sa pag-proper pagsuloban ang jacket. So bali kami tanan ana badi is gipatry gin sir sa pagkuhan kung usang pag-proper pagsuloban ang jacket. Human ana badi is ang sunod nga among gibuhat is nagkuha mig life jacket among gibutang sa simento kay kung saan pag-proper pagsuloban ang jacket. O kana nga time is na ilan ang sulob ang jacket kay pagkahuman ana badi pagsulob sa jacket is musa kami sa dito sa ibabaw para manlukso. Hoy! Layo apa ng pre? Maraming kanya ito. Wala ko sir.